Aligsan pa ka sa anonymous driver. Gahigda-higda man ka dias tunga-tungas kalsada. Dili man ingon ani ang atong pag-celebrate og New Year mga kabombo. Sobraan ra kakiat, gada og chinso. Gahigda dias kalsada nya gapatingog anang iyang chinso. Saba kay mga kabombo. Okay na magsaba-saba pero kana lang di lang ta makahasol. Kanang muhigda ka dias kalsada, delikado maligsan pa noon ka. Nya gada ka ng chinso, delikado makasabod ka, di makasamad ka, tanawa po ang kiata o pang sayo pa o. Wa ba kani mahubog, ha? Tanawa on higda pang mao na pabilib og maayo puting kiata ba. Murag sobraan naman eh. Dili ngun ani in town ang pag-celebrate nato og New Year. Dili ngun ani ang pag-sugat nato sa bag-ong tuig mga kabombo. Mo nigara nig maayo murag nakainom nig daghan. O bakaha nigara ni gumikan kay video-videohan mga kabombo. Mao ni ang nakaapan gumikan kay katahuan man, abibahan man, video-videohan pagyud man na mugara og maayo ang mga tao panahon sa pagsugat sa bagong tuig. Puting kiata o, gada pag chinso kakuyaw ani ang gibuhat mga kabombo. Murag duol ra man tingali ni sa police station kay murag na may suwat sa kilid o pulis. Basin og duol ni sa police station wag gyud nakabadlong ani. Wag gyud nakabadlong mga kabombo nya makasamad ba ni ang gida. Dili ba di siya ma-file ang kaso kay kanabitawong tao magadaka diha sundang, magadaka diha og kanini ang kutsilyo, magadaka diha og kanang mahait nga hinagiban, dakpon man ka. Batas bilang size bana siya, nagdala ka diha deadly weapon, kani makasamad man ang gida. Dili ba kana siya pwede madakop mga kabombo kay gadada og mahait nga hinagiban. Chinso gidas kalsada gahigda-higda mga kabombo, putol maganing kahoy maigo anak samot lang kini ang gidao. Og makasabod dag tao di maputol pong kamot anak maigo magani ayang gidadanga chinso nakahasol siya nay tricycle nihunong in town sa pag kining biyahe nihunong kay diay dag higda-higda tungas-tungas kalsada mga kabombo gadag chinso. Okay nang magsaba-saba ta kay mao man ato naandan panahon sa pagsugat sa bagong tuig pero kana makahasol ka di na po na mao. Sobrang ski ato tanawa pang kiata og imo ning igsuon og imo ning bana proud ba ka magtan-aw niya nga mao ni ang gibuhat gadag chinso gahigda-higda sa kalsada ta mura nagniyabag kakiring-kiring na gadag chinso makabumon higda pag yun noon nawa o yung mga motorsiklo ang mga motorista ang mga sakyanan muhunong in town kay delikado makaligis wa ba kani magtama ning tawhana or basin hubog kay ning tawhana mga kabumbo. Balikon ako, okay na ganda magsaba-saba ta. Panahon sa pagsugat sa bagong tuig. Pero nakahasol, nakasalaing tao, adi na po na maayo. Labi na, delikado ka ang imong gibuhat to. Gada ka ng chinso nga makasamad man na, kahait man ana. Putol maganing kahoy, yung imo nang gabson anang chinso. How much more ka ng bukton sa tao? Tanawaw, napay mga tao siyang kilid. Gabibahan siyang maayo. Patakalag wara-wara ng yang chinso. Delikado manig makasabod nig tao maputol yung kamot ani. Yani higda pagid ba kabombo aperting kiata, hubog siguro ning buang o baka kini ang murag ligara og maayo gumikan kay video-videohan. Nigara og maayo kay daghang mga tao ni abiba niya ni pakpak ni katawa mo na perting kiata mga kabombo. Hapit gyud sa maligsan sa tricycle. Ang tricycle ni hunong in town. Kay hapit maligsan. Higda man tungas kalsada, kakiat-kiat man. Hapit maligsan, nakahasol in town siya sa tricycle driver, mga kabombo. Wapoy nakabadlong niya, hastang amawa tawhana. Sobraan rapod sa kiat. Ako'y pasultihon, sobraan rapod sa kiat ning tawhana, wala pod sa lugar. Wala pod sa lugar, nga ara kadas tungas kalsada, wara-wara na imong chinso, Nang tanawa, pang sayo po, lord, higda na kalit, Sus mo ang tawanan nakahasol gyud siya sa mga motorista nga mangagi sa maong kalsada mga kabombo.